nga pagdulya kanimo kini nga mga ning graduate sa nagkalain-lain nga mga level diha sa pagtuon dinhi sa Ambassadors for Christ. Lord, we continue to pray nga unta sa ilang pag-atubang sa mga challenges diha sa akto nga pagpangalagad mahimo nila nga ma-conquer, mabuntog ang mga challenges nga unta bisan adunay pag diay diha sa among pag apil niini nga pagpamalagad. Ikaw nga Dios nga makagagahong mga ligon ka namo, magaligon kanila o unta bisan pa sa ilahang pamilya nga mahimong suportado diha kanila o bisan pa sa mga kongregasyon diin sila nagapangalagad ingon nga ministro o leader sa iglesia unta dili pud kaayo taas ang ilang expectation nga unta mahimo pud sila mamudasit niining mga pipila kamug ning graduate ug mga lagad pa diha sa imong parasan. Kini Ginoo ang among mga pag-ampo ug gilauman diha sa imong mga pagbulutan. Sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug magluluwas. Amen. Amen. Congratulations. Sa kay bulangano ko men. Oh, pabot lang. Daghang salamat.